Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlong Biyernes karon sa 23 ni buwan sa Enero ning tuiga 2026. Sangan sa ato'y station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Noribi. Ang muhatod sa hanay sa balita karong orasa. Lalaki ni patay og pastor og uban pang Kristohanon nagpahayag og not guilty sa iyang kaso. Usa ka 24 anyos nga lalaki ang nagpahayag sa iyang kaso og not guilty ngadto sa kamatayon sa usa ka pastor ug upat pa ka mga Kristohanon. Ang nasong lalaki gikasuhan og 11 ka ihap sa kaso nga adunay kalabutan sa pagpamusil. Nataho nga ang iyahang mga biktima apil ang 5 anyos nga bata ang namatay nga adunay bala nga nalubong sa ilahang mga ulo. Sa kasamtangan, ang nasong lalaki gipaagi og mental evaluation aron masiguro nga andam siyang matubang sa iyang mga kaso.